Mayong adlaw sa tanan. Salamat sa Ginoo sa iyang padayon nga pagatiman sa matagusan nato. Now nining higayuna pa rin ka maghisgot sa series sa 2 Thessalonica or 2 Thessalonians. And now nanata sa last nga bersikulo or last nga chapter sa 2 Thessalonians. So mao ni ang last nga series sa 2 Thessalonians. Nga rin gahapon nun, maghisgot ta sa last nga closing benediction ni Apostle Paul sa iyahang letter sa 2 Thessalonians. O nining gahapon nun, nining mga orasa, ning adlaw sa atong pagtuon sa iyahang mga mensahe, kung doon na mo'y mga Biblia na pwede ninyo ablihan, uban ako sa diha sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 18. Balik ko nako. Atong passage makita sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 18. So akong pagabasahon, and then kung nakaabli na mo sa inyong mga Biblia, pwede ra sundon sa inyong mga mata. Nangingon ang pulong sa Ginoo, Hinaot unta nga Ginoo mismo nga mao ang tuburan sa atong kalinaw kanunay maghatag kaninyo kalinaw sa tanang paagi. Ang Ginoo maguban kaninyong tanan. Sa 17, ako mismo si Pablo mao'y nagsulat niining pangumusta. Kini ang akong paagi pagpirma sa tanang sulat ug ingon niini ang akong sinulatan. Sa 18 katapusan, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo maguban kaninyong tanan. Magampo ta tong iduka tong ulo. O Dios nga gamhanan, tagiya sa matag usa namo kinabuhi, among recognize sa kanunay nga ikaw ang source sa tanan. And thank you Ginoo nining kahapon, nining mga orasa sa among pagtuon sa imong pulong. I-open ang mga kasing-kasing Ginoo nga diin among masabtan kung unsa ang mensahe nga abot nimo nga ipaabot sa sulat ni Apostle Paul Ginoo nga pwede namo nga ma-apply or ma-relate sa mga kinabuhi Ginoo nga ikaw malipay sa mga dawadlaw nga pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Among isalig kanimo ang among nabilin nga mga oras karon sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. So dalaygon ng Dios sa ato nga na kanunay na nadunggan mahitungod sa ato nga series gikan sa 1 Thessalonians hantod sa 2 Thessalonians nga din atong na dungog sa mga previous nga mga wali or mensahe nga din sa background sa mga sulat ni Apostle Paul nga din si Apostle Paul kauban ni Silas ug ni Timoteo nga sangyaw sa pulong sa Ginoo didto sa lugar sa Thessalonian, and then hantod nga ang pulong sa Ginoo mikaylap hantod sa Macedonia, sa Akaya, nga rin sakop ra sa lugar sa Thessalonians. Nga diin si Apostle Paul kauban si Silas ug si Timoteo nga nagsangyaw sa mensahe, daghan ang mituo sa tinuod nga Ginoo ug nakabaton sa kaluwasan. Nga diin sa ilahang gibuhat ni Apostle Paul nga isangyaw ang pulong sa Ginoo, din daghan ang nakabaton og paglaom, daghan ang nakabaton og kasiguruhan silang kinabuhi diha atubangan diha sa mga kamot sa Ginoo. Nga diin atong makita nga sa padayon nga mao nga ministry ni Apostle Paul, dili lang kay kanabitong nindot ra or kanang smooth ra ang iyahang pagpamuhat sa buluhaton sa Ginoo sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, kundi dunay doon na po'y nahitabo or nasugatan nga persecution or mga pagsulay, mga suffering or mga pagantos sa mao nga pagpamuhat ni Apostle Paul kauban ni Silas ug ni Timoteo ngadto sa Thessalonica sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Nga din gani si Apostle Paul gipadakop sa mga Hudiyo nga diin tungod kay nagsangyaw si Apostle Paul sa pulong sa Ginoo. Nga diin
daghan ang gihimo nga pagbutang-butang o pagpanamastaman sa mga Hudiyo ngadto kang Apostol Paul nga diin ang gibuhat raman unta ni Apostol Paul maayo nga butang, which is ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga tao. Pero ang nahitabo si Apostol Paul nahimo nga gipakasad-an sa maong gibuhat ni Apostol Paul nga dili angay unta tungod kay maayo ang gibuhat ni Apostol Paul. Nga diin tungod niadto pila ka semana nga diin mga 3 ka semana nga si Apostol Paul tungod sa mga persecution dito sa Tesalonica naadto siya sa Berea hantod nga ang mga Hudiyo sa Tesalonica ning adto na pod sa Berea tungod kay gipangita si Apostol Paul until si Apostol Paul ning adto na pod sa Athens nga diin didto niya nasulat ang mao nga letter sa First Thessalonica o sa Second Thessalonica. Nga diin ning adlaw maghisgota sa closing benediction ni Apostol Paul sa iyang mensahe o sa iyang letter o sa iyang sulat nga diin mao ang Second Thessalonica. Diin mao ni atong paghisgutan ang kung sa kuan panamilit ni Apostol Paul sa mga taga Thessalonica. So mura og kanang mo adto na si Apostol Paul sa laing lugar nga manamilit na ay panamilit nga ibilin sa mga tao nga iyang kung sa tuwa pa like kanang biyaan kay mao may mulakaw. Now dunay tulo ka butang nga ibutang nato panamilit ni Apostol Paul ngadto sa mga Kristohanon sa taga Thessalonica. Nga diin kini like katapusan nga mga pagampo o panghinaot ni Apostol Paul para sa mga Kristohanon sa taga Thessalonica nga sa ilahang pagka magtotoo diha kang Ginoong Hesukristo nga din padayon nga doon na sila hugot o tinuod nga pagtuo diha kang Ginoong Hesus. Now, sa ato nga passage nga makita, ang una nga butang nga diin panghinaot or sulti nga diin ni Apostol Paul ngadto sa mga taga Thessalonica nga naa sa bersikulo 16 sa nga nag-ingon si Apostol Paul, hinaot unta nga ang Ginoo mismo nga mao ang tuburan sa atong kalinaw kanunay maghatag kaninyo kalinaw sa tanang paagi. So una nga butang nga diin panamilit or gipanghinaot ni Apostol Paul or mga pagampo ni Apostol Paul ngadto sa mga taga Thessalonica is nga diin maanaa unta ang kalinaw ni Ginoong Hesus ngadto sa mga Kristohanon sa taga Thessalonica. So ang unang gipanamilit ni Apostol Paul is ang word nga kalinaw ngadto sa mga Kristohanon sa taga Thessalonica. Now unsa man nga kalinaw nga gipasabot ni Apostol Paul nga din iyang gipang hinaot or mga pagampo ngadto sa taga Thessalonica. Kini nga mao nga sulti ni Apostol Paul nga maanaa unta ninyo ang kalinaw sa tanan nga paagi or sa tanan nga sitwasyon. Nga diin kini gipasabot ni Apostol Paul nga tungod kay atong nasayran nga ang mga Kristohanon sa taga Thessalonica sa ilahang pagkaila diha sa Ginoo, sa ilahang pagtuo diha sa Ginoo, nga diin nakasugat sila og mga pagsulay, paglutos sa kinabuhi nga Kristohanon. Nga diin ang mao nga gipasabot ni Apostol Paul nga kalinaw nga manaa unta ngadto kanila nga din dili but pasabot nga gikan sa mga pagsulay or mga pagantos sa mao nga kinabuhi is muhunong nga diin matapos na nga diin ang mao nga kalinaw nga giingon ni Apostol Paul dili but pasabot nga malinaw na tungod kay nahuman na ang mga pagsulay, nahuman na ang mga paglutos, nahuman na ang ilahang mga pagantos sa mao nga kinabuhi nga Kristohanon. Kundili ang mao nga gipasabot ni Apostol Paul nga manaon ta ninyo ang kalinaw nga diin bisan taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga pagantos, mga persecution nga ilang nasugatan sa ilang pagkakristohanon nga din maanaa ang kalipay, maanaa ang kalinaw sulod diha sa ilang mga kasing-kasing taliwala sa mao nga sitwasyon nga ilahang nasinati. Nga din ang mao nga kalinaw nga gipasabot ni Apostol Paul nga adunay kakalma sulod sa ilang mga kasing-kasing nga bisan anaa sila
sa kasinatian sa mga pagsulay o mga pagluto sa maong nga kinabuhi. Nga bisan taliwala anang tanan nga dili maayo nga sitwasyon sa kinabuhi, nga din ang Ginoo nga mao'y tuburan sa kinabuhi, ang tuburan sa kalinaw, gi-acknowledge ni Apostol Paul nga maghatag usab og kalinaw sa mga Kristohanon sa matag usa ka kinabuhi taliwala sa bati nga sitwasyon nga nasinati. Nga diin si Apostle Paul like naa ang iyang kasing-kasing like concern siya sa mga Kristohanon sa mga ngadto sa taga Tesalonica. Nga diin nagampo siya or mga pagampo niya, mga panghinaot niya nga diin ngadto sa ilaha nga dunay kalinaw. Mabatunan ang mga Kristohanon sa taga Tesalonica. Dunay bisan ibutang nato nga like sa kagubot sa mao nga kinabuhi, sa kagubot sa mao nga sitwasyon, sa kabati sa mao nga nasinati nga din adunay kalinaw mabatunan ang mga Kristohanon ug ang mao nga kalinaw nga diin gipasabot ni Apostol Paul kini nga kalinaw nga din mahatag lani ni Ginoong Hesukristo ug dili makahatag niini ang kalibutan. Nga diin ang usa ka tawo nga dunay pagtuo diha sa Ginoo, dunay relasyon diha sa Ginoo, nga diin iya na nga maklaim ngadto sa Ginoo ang maong kalinaw nga diin si Ginoong Hesukristo ra makahatag sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon, nga diin sa iya nga pagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo bisan sa mga bati nga mga sitwasyon magpabilin nga dunay kalinaw ang mao nga matag usa ka kinabuhi, dunay kalipay, dunay gitawag og like makaingon nga okay ra tungod kay naa kauban ang Ginoo. Ug mao na ang una nga panghinaot ni Apostol Paul nga maanaa unta ang kalinaw ni Ginoong Hesukristo ngadto sa mga Kristohanon sa taga Tesalonica. Nga diin si Kristo lang ang makahatag sa maong pinasahi nga kalinaw ngadto sa mga Kristohanon. Nga diin ang ikaduha nga atong makita nga si Apostol Paul mga pagampo ug mga panghinaot niya nga sa bersikulo 16 gihapon sabi nga di nagingon nga diin ang Ginoo maguban kaninyong tanan. So dili lang kay maanaa ang kalinaw sa mga Kristohanon sa taga Tesalonica nga din maguban usab ang Ginoo sa ilahang paglakaw or sa ilahang kinabuhi, sa ilahang padayon nga pag-alagad sa Ginoo taliwala sa mga bati nga panghitabo sa kinabuhi. Nga diin atong makita nga sa ikaduha nga panghinaot ni Apostol Paul or mga pagampo ni Apostol Paul nga maguban kaninyo ang Ginoo. Nga din atong makita nga gipasabot ni Apostol Paul nga ang mga Kristohanon sa taga Tesalonica wala sila naginusara, nga din dili sila lonely sa mao nga journey sa pag-alagad sa Ginoo, kundili duna sila'y kauban ug mao ang ilahang nga kauban kasaligan nga diin mao si Ginoong Hesukristo. Nga diin ang mga Kristohanon sa taga Tesalonica nga dili mahimo nga magdepende sa ilang kaugalingon nga kusog, dili magdepende sa ilang kaugalingon nga mga ability o kakayahan, nga din dili magdepende ang mga Kristohanon sa taga Tesalonica sa ilahang nga kaalam, sa ilang nga kahibalo, kundili mahimo nga ang mga Kristohanon sa taga Tesalonica magdepende ngadto sa Ginoo. Nga diin mingon si Apostol Paul nga manaa unta ninyo kauban, maguban kaninyo ang Ginoo. Nga diin dili wala sila naginusara sa ilahang nga batol, kundili duna sila'y kauban nga mao si Jesus nga gisulti ni Apostol Paul. Nga diin sa mao nga gisulti ni Apostol Paul usa ka dako nga comfort para sa mga Kristohanon sa taga Tesalonica nga ma-feel nila nga wala sila nagilusara kundili kauban nila si Ginoong Hesus nga mao ang manluluwas, mao ang maghatag og kasiguruhan, nga din mao maghatag paglaom
sa mao nga kinabuhi ingon nga Kristohanon aron makapadayon taliwala sa mga pagsulay, mga paglutos nga nasinati. Nga din maingon si Apostol Paul nga anaa unta ninyo, nga din maguban unta kaninyo si Ginoong Hesukristo. Nga din dili lang kay maanaan nyo ang kalinaw, kundi maanaan ninyo kauban si Ginoong Hesus. Usa ka dako nga ang mga pag-ampo ni Apostol Paul ngadto sa mga taga Tesalonica nga mga Kristohanon nga din aron sila madasig diha sa pagsagubang sa mga kinabuhi tungod kay ang mga Kristohanon sa taga Tesalonica nagkalinlain na nga mga pagsulay nga ilang na asinati nga gani nakaingon na sila ilang kaugalingon nga daw nahabili na sila sa pagbalik sa Ginoo tungod kay nakasinati na sila sa mga pagsulay ug abi nila nga mauna ang tribulation nga diin daw kung sa kuan pa murag nawad-an na og paglaom apan si Apostol Paul padayon nga nagdasig sa ilaha nga din aron makapadayon aron makasagubang maka diin lahutay nga din maingon si Apostol Paul nga ang kalinaw sa Ginoo maguban kaninyo, ang Ginoo magauban kaninyo, ug ang ikatulo nga mga pag-ampo ug mga panghinaot ni Apostol Paul nga makita nato sa bersikulo 18 nga din nagingon, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo maguban kaninyong tanan. Nga din ang mao nga gipasabot ni Apostol Paul ang grasya, nga din ang grasya mao ang pabor nga diin giingon ni Apostol Paul nga maana unta sa mga Kristohanon sa taga Tesalonica nga diin kini nga mao nga gihisgot ni Apostol Paul nga manaa kaninyo ang grasya nga diin siya nang hinaot nga ang mga Kristohanon sa taga Tesalonica nga taliwala sa mga pagsulay, mga pagantos nga ilang nasinati nga diin okay ra sila nga diin mahimo sila nga dunay padayon nga tinuod nga pagtuo, padayon nga magpaduol diha sa Ginoo, padayon nga diin makigdot-dot sa pakigirelasyon diha sa Ginoo. Nga diin ang mao nga gisulti ni Apostol Paul nga ang grasya nga manaa kaninyo kini usa ka dako nga dunay dako nga importansya, dunay dako nga importante sa kinabuhi sa mga Kristohanon labi na sa tibuok nga church. Nga diin kini ang matag usa ka simbahan nagkinahanglan gayod sa grasya sa Ginoo, nagkinahanglan gayod sa pabor sa Ginoo tungod kay ang mao nga grasya ug pabor sa Ginoo nga diin ipasinati o ihatag sa mga Kristohanon nga diin pinaagi sa grasya ang matag usa makapadayon nga diin pinaagi lang gyud sa grasya nga kita or ang mga Kristohanon sa taga Tesalonica makalahutay diha sa pagalagad sa Ginoo taliwala sa nagkalain-lain nga mga pagsulay ug pinaagi lang gyud sa grasya ni Ginoong Hesukristo nga mga Kristohanon sa taga Tesalonica makabarog diha sa tinuod nga pagtuo nga din nakagamot diha kang Ginoong Hesukristo ug pinaagi lang gyud kang Ginoong Hesukristo pinaagi lang gyud sa grasya nga diin ang mga Kristohanon sa taga Tesalonica makabaton sa maong nga kadaugan. Nga din bisan sa matagusan nato ka kinabuhi. Nga din mga Kristohanon nato nga din nagtuo diha sa Ginoo. Kita tibuok nga simbahan nagkinahanglan usab ta sa maong nga grasya nga gisulti ni Apostol Paul. Tungod kay ngano man dunay gitawag og ng pariha nga mga panghitabo nga pwede nato nga masinati sama sa mga taga Tesalonica nga diin naay mga paglutos gikan sa mga tawo nga nasa ato nga palibot dunay mga pagsulay nga ato nga masinati dunay mga pagtisting sa kinabuhi nga ato nga masugatan ug kana nga mga butang dili na nato masugakod pinaagi sa atong kaugalingon nga kusog dili na nato overcome pinaagi sa tong kaugalingon nga kakayahan kundili nagkinahanglan ta sa grasya nagkinahanglan ta sa pabor sa Ginoo aron makalahutay ta aron makabarog ta aron makapadayon ta diha sa pagalagad sa Ginoo. Mga igsoon nga diin ang mao nga sulat ni Apostol Paul
nga rinindot kayo nga mga panghinaot niya ngadto sa mga Kristohanon sa taga Tesalonica nga diin ang mao nga kalinaw nga diin iyang gi-recognize nga ang tuburan sa kalinaw, ang tag-iya sa kalinaw, ang source sa kalinaw mao si Ginoong Hesukristo. Og nasayod ta nga diin si Ginoong Hesukristo dili gayud mahutdan or kung sa kuan pa unlimited ang mao nga kalinaw nga gikan ni Ginoong Hesukristo. Ug mao ni ang gipanghinaot ni Apostol Paul nga maanaon ta sa mga Kristohanon sa taga Tesalonica nga din mag-uban unta ang Ginoo sa mga Kristohanon sa taga Tesalonica, maanaon ta ang grasya sa Ginoo sa mga Kristohanon sa taga Tesalonica. Ug nato usab nga mga Kristohanon, nato nga mga membro nga din usa ka pamilya diha sa Ginoo nga di nakinahanglan usab ta sa maong kalinaw. Nakinahanglan usab ta nga diin masinati nato nga kauban nato ang Ginoo ka uban nato diha sa pagpadayon sa mao nga kinabuhi aron makabarog ta, aron makalahutay ta ug nakinahanglan usab ta sa mao nga grasya nga din mao ang pabor sa Ginoo diri sa matag usa nato ka kinabuhi tungod kay dili smooth ang atoa nga kinabuhi nga Kristohanon. Kung sa kuan pa dili sayon ang kinabuhing Kristohanon, dili lang kay kalipay ratanan ang kinabuhing Kristohanon, nindot ang kinabuhing Kristohanon, hamugaway kanunay ang kinabuhing Kristohanon, kundili nay panahon nga ups and down ang ato nga kinabuhi. Ug that's why nakinahanglan ta sa kalinaw nga gikan ni Ginoong Hesukristo ug nakinahanglan ta sa grasya ug pabor sa Ginoo sa atong matag sa kinabuhi aron makalahutay ta, maka-overcome ta, makapadayon ta diha labi na sa pagkinabuhi, diha sa pag-alagad nga malipay ang Ginoo, mahimaya ang Ginoo, mahimuot ang Ginoo sa ato ang matag usa. Balikon nako, it is all by grace that we can survive. It is all by grace that we can stand. And it is all by grace that we become victorious. Tungido ko atong ulo magampo ta. O Dios nga labing gamhanan, dalay kong kaginoo nini nga kapunon, nini nga adlaw Ginoo nga imuha nga pasinati sa matag usa kanamo, usa kadako nga pabor o pribilehiyo nga din imo nga gi-extend sa matag usa kanamo nga until nining mga oras sa naginhawa pa mi sa libre nga hangin nga diin imo pa ming gisustinan sa kusog nga libre nga imong gihatag kanamo Ginoo. Lord, salamat kay Ginoo sa maong mensahe nga among nadungog karon sa sulat ni Apostol Paul Ginoo sa iyang closing benediction Ginoo ngadto sa mga Kristohanon sa taga Tesalonica nga diin ang maong nga kalinaw nga din ang mao nga grasya nga gikan kanimo Ginoo nga iyang gipanghinaot nga maanaon ta ngadto sa mga Kristohanon sa taga Tesalonica nga din bisan usab Ginoo sa matag usa namo ka kinabuhi nagkinahanglan sa mi sa maong kalinaw, nagkinahanglan sa mi sa maong grasya ug pabor diri sa matag usa namo ka kinabuhi Ginoo. Lord, ikaw ang Dios nga labing nasayod sa matag usa ka kasing-kasing karon, sa matag usa kinabuhi karon nga diin do naman sila mga struggle, do naman sab sila mga pagsulay sa mao nga kinabuhi. Lord, ikaw ang Dios nga maghatag kanila kahupayan, ikaw ang Dios nga maghatag og comfort, kalipay, kalinaw sa matag usa ka kinabuhi Ginoo. Nga din pinaagi sab sa imong grasya Ginoo nga imong pasinati sa matag usa, imong i-extend sa matag usa Ginoo. Nga din aron kami makapadayon, aron kami makasugakod, aron kami diin makabaton sa mao nga kinabuhi nga ikaw malipay Ginoo. Amo kang gisaligan sa tanan, uban ang pagpasalamat pinagi sa gamhanang ngalan ni Jesus. Amen o amen.